So mo na makaigsunan nga ang pangutana unsa may ilanan nga ikaw iya sa Ginoo. Hangiyon ko kamo alang sa pila sa iyong pagampo. Amahan nga langit nun, salamat kayo nining takna sa gabi o sa lain dapit adda buntag uban udto ba among ginahimo ang pagpasalamat o pagampo sa di pa kami magtuon sa imong pulong sa niining pagtuon karon ni takna sa gabion. Salamat kayo nga ikaw magiya sa imong alagad aron matapos na mo kini nga pagtuon nga among masabtan. Sumala sa imuhang kabubuton. Among gitugyan nga kanimong tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Just the time I feel that I've been caught in the mire of self. Just the time I feel my mind's been bought by worldly wealth. That's when the breeze begins to blow. I know the Spirit's call, and all my worldly wanderings just melt into His love. I want to know You more, deep within my soul. I want to know You. Oh, I want to know You, to feel Your heart, to know Your mind. Looking in Your eyes stirs up within me Christ that says, I want to know You. Oh, I want to know You more. When my daily deeds ordinarily lose life and song, my heart begins to bleed. Sensitivity to Him is gone. I've run the race but set my own pace and face a shattered soul. But the gentle arms of Jesus warm my hungering to behold. I want to know You more, deep within my soul. I want to know You. Oh, I want to know You, to feel Your heart, to know Your mind. Looking in Your eyes stirs up within me Christ that says, I want to know You. Oh, I want to know You, and I would give my final breath to know You in Your death and resurrection. Oh, I want to know You more. Oh, I want to know You more. Oh, I want to know You more. Diri sa kalibutan makaigsuonan nga ato ang gipuy-an no nabahin
nga ang mga katawhan nga nagsunod sa Ginoo sa Christian world, ang uban nagsimba sa Ginoo pero adlaw sila nga first day, ang uban the seventh day. Millions na sila makaigsunan pero ngano man yun, bakit man yun? Unsa man yun, no? Nga tawag, the world is divided today. Millions are keeping the seventh and the millions are keeping the first day of the week. O niya mo na siyang, as we near the end of the great controversy between Christ and Satan, the conflict will intensify and it will be necessary for each one of us to know and be able to explain clearly the reason for our position. Mo na nga kinahanglan gyud nato hinumduman. To know which day is the Sabbath is not enough, but the believer must also know personally. May kaigsunan. Sa iyang kung siya nabilong ba to sa Ginoo. Now, mga kaigsunan, when God gave this world His Sabbath of rest, ato ang sa diha nga gihatag na sa Ginoo ba? Ano sa ato niya gihatag? Kinsay nganong iyatong gihatag? Unsa may dugtong sa iyahang paghatag sa iyahang kasuguan sa pagpahulay gyud o pagsimba. Niya makaigsunan. Ato ang mabasa din sa Genesis nga by the seventh day the God had finished the work He had been doing. On the seventh day He rested from all His work. Then God blessed the seventh day and made it holy, because on it He rested from all the work of creating that He had done. So dunay sa diha nga gihimo sa Ginoo ang paghatag sa paglalang didto pa sa Sabat, didto pa na sa paglalang. Human niya natapos ang paglalang sa 7 ka adlaw, He rested, He blessed, and He made it holy. Unsang adlaw? The seventh day Sabbath. Muna ang gisulti. And that's why, iya ka nang gibutang sa iyang sugo. Sa diyang nahulog ang tao, nahulog sa pagpakasala, gikan na itong panahon sa dugay nga mga katuigan, ang katawan sa Ginoo na ulipon sa Ehipto, gitawag siya pinaagi ni Moses, and then Jesus gave the 10 Commandments. God gave the 10 Commandments to the people of Israel, unya iyang gisugo. Remember the Sabbath day by keeping it holy. Hinumduman mo ang impapahulay sa pagbulaan ini. So atong hinumduman nga the seventh day Sabbath, pahinumduman sa Ginoo aron sa pagpahulay. 6 days you shall labor and do all your work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. On it you shall not do any work, neither you and your son, daughter, nor your male or female servant, nor your animals, nor any foreigner residing in your towns. Mao na ang giingon niya nga dili kinahanglan nga unom ka adlaw, sugo gyapon ang unom ka adlaw. Pero ikapito mao gid na siya. Bisan pahulay tanan. Pahulayon hasta ang mga naa sa imong sulod, hasta ang imong mga bisan pag imong mananap. Kay nag-ingon din nga pag-ingon rang remember gitudlo gyapon sa Ginoo sa iyang sugo. For in 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea and all that is in them, but He rested on the seventh day. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and made it holy. So gikot gyapon sa Ginoo ang kanang pangbutang diha gibutang gyapon sa Ginoo ang panghitabo didto after sa creation. So mao na makaigsunan nga dato pa pahinumduman og kanay kapitong adlaw og kana siya giingon makaisad when God gave this world His Sabbath of rest, what He made will not be reversed. Di na mautro igsoon. Dili na niya kanang baguhon. Giingon diha makaigsunan sa Numbers 23:19 and 20. But God is not human. Dili siya sama sa tao that He should lie, nga mamakak siya, not a human being, that He should change His mind. Kung unsay niya, does He speak and then not act? That He promise and not fulfill? Mo na siya, gingon siya, behold, ingon siya, I have received commandment to bless, and He hath blessed, and it cannot be reversed. Di na mautro igsoon. Pag ingon niya nga mo nagpapahulay, kapito, mao na gyud na.
O dili na gyud na siya utrohon pa. Ang uban man gud mingson nga agi usab man ni Jesus. Pagpakamatay niya giusab man, ang church nag-usab man, daghan kayong gipangsulti nga nag-usab man. Pero si Jesus biya nag-ingon nga dili niya ma-reverse, kay dili niya ma-change ang iyang mind. Mao na makaigsunan na pangutana karon nganong unsa may mga rason why God made the Sabbath? Unsay mga rason nganong iya manggi-kuan na siya nga naghimo siya og Sabbath? So una, ingon pa niya nga to remember His wonderful works. So Psalms 111 verse 4 it says, He hath made His wonderful works to be remembered. Mao na makaigsunan, ang Sabbath day ay mo na siya nga pag-remember nga ang Ginoo magbubuhat sa magkaybulungang buhat sa Ginoo gilalang niya ang kalibutan. Ikaduha, giingon diri makaigsunan, it is the memorial of creation. Memorial, paghandom. Nya, remember the Sabbath day by keeping it holy, for in 6 days the Lord made heavens and earth, the sea and all that is in them. But on the seventh He rested. That is why the Lord has blessed the Sabbath day and made it holy as a memorial of His creation. Murag kana siya Ginoo, ang Ginoo nagbutang ana nagahimo ni anang Sabbath day aron nga paghinumdum nga sa iyang pag mga gilalang. It includes you and me, the entire universe, niya siya ni pahulay, and that's why mauna nga ang Sabbath is a memorial of creation. O niya gingon katulo, a memorial of deliverance and redemption. Memorial usab kini siya sa pag-deliver, pagluwas o pagtubos. Muna ang Deuteronomy 5 verse 15 nag-ingon diri, and remember that thou was a servant in the land of Egypt, and that the Lord thy God brought thee out thence, brought a mighty hand, and by a stretched out arm. Therefore the Lord thy God commanded it to keep the Sabbath day, sign, memorial of deliverance, and a sign of redemption, sign of salvation, sign kana igsoon sa kaluwasan. Kung ikaw giluwas, unsa may sign ana nga naluwas ka, apan ang kining gikuan diya nga giluwas sa Egypt, gitagaan din sila sa Sabbath. Mao na siya. Unya dinhi ikaupat ingon diri, ang Sabbath gihimo alang sa tao. And then He said to them, the Sabbath was made for man. Ngano gihimo sa Ginoo ang Sabbath? Kini siya, it was created for the good of man. Muna siya, then He said to them, the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. So the Son of Man is Lord even the Sabbath. So mga kaigsunan, kung natong mabasa niya, the Sabbath was made for man. Muna siya, the Sabbath is God's love gift to the entire human race. Mga kaigsunan, the man, ingon pa ni Professor A.W. Thomas Heralds of the Gospel Liberty, man could not keep the original Sabbath and forget God. Mao na siya nga ang Sabbath kuan gina siya, mauna siya nga pag-ilagyod nga siya ang atong Lord, the Sabbath. Nya ingon pa diri sa kalima makaisunan, the Sabbath, it would keep men from idolatry. Nya do not make idols or set up an image or a sacred stone for yourselves, and do not place a carved stone in your land to bow down before it. I am the Lord your God. Observe my Sabbath. So, kini siyang mag-observe sa Sabbath, mao ni siyang mukip sa ato ang mga katawhan sa idolatry. Mao na ang purpose sa Ginoo sa Israel alang kanato karon, because a Sabbath is a Sabbath to worship the Lord our God, the creator of the universe. Dili ng mga estatwa, dili ng mga bato, dili na siyang mga bisag unsa kahoy, bisag unsa nga gisimba karon sa kalibutan, bisan pa ang imong kaugalingon, ang ato agyong gipagsimba dili idolatry igsuon, kundi pagsimba nato sa atong Dios. Mga kaigsuonan, mao na nga
mauna ang kaniadtos ang mga katawhan nagasimba og mga idolo apan sa dila nga diin sila giluwas sa Ginoo gihatag nga gituhatag ang kasuguan gihatag ang sabat sila igsoon gihatag ang ipapahulay biyaan na ang mga Dios. Mao na makaigsunan ay kaunom gingon diri he made it as a sign between himself and his people. Gawas unsa pi katuyuan nganong gihatag kini ikaunom. Kini ilhanan nga kamo mga katawhan sa Dios. He made it a sign. Kung mag-observe ka sa Sabat, you belong to God. Also, I give them my Sabbats as a sign between us so that we would know that I, the Lord, made them holy. Mo nalagi nga, og naapa ko'y baka, naipil. Ako agtong baka ha. Ikaw karon kung ikaw iya sa Ginoo, ingon pa sa Ginoo, observe kag Sabat. Ikaw magsimbag ipapahulay. O, naa ka sa iyang sinaguga. Naa ka sa iyang templo. Naa ka sa iyang church. Mao na ang katuyuan sa Ginoo. Nagaalagad ka, wa na kay idolatry. Ginoo nimo ang Dios. Alagaron nimo imong Ginoo ang imong Dios. To love Him with all your heart. Because that's a sign that you belong to Him. So mao na siya. Keep my Sabbath, no? Holy, that they may be a sign between us. Then you will know that I am the Lord, your God. So, Sabbath, very important ka na siya nga day nga mag-worship that nga kina siya mag-reveal sa ato ang relasyon sa Ginoo, sa isang katisig katao, o bisan pangadto sa Dios nga we love Him. We obey His commandments. We obey His will. Nga kini mga kaigsunan nagpractice tanin ning kalibutan nga magpuyo dito sa iyang gingharian kay ang naga-observe niining Sabat mao na ang practice for our mga kaigsunan nga pag-worship dito sa langit. Now throughout the Old Testament, the Sabbath was a sign between God and His people. Unya mao na nga giingon diri mga kaigsunan, 6 days you shall gather it, but on the 7th day, which is the Sabbath, there will be none. Sayan yun na. Kaya pa niya, okay, panguha mo dito mana. Unom lang kaadlaw ha, pero ikapito, wala na. Kay kana siya ang panahon na sa pagsimba, pero dublihon sa Biyernes ang panalangin. O sa importante kayo ng Sabat. Muna siya, how long katong nagsupak? You refuse to keep my commandments and my laws. Muna nga, daghan pag yung nagsupak. Igsoon, ni atong panahon na, muna nga gisilutan siya. Now, ikapito, it was made to be a day of worship. Day of worship. Musa, ingon pa diri sa Isaiah 56 verse 6. And foreigners who bind themselves to the Lord, bisan paglangyaw ka, to minister to Him, to love the name of the Lord, and to be His servants, all who keep the Sabbath without desecrating it, and who hold fast to my covenant, ingon pa niya, this I will bring to my holy mountain and give them joy in my house of prayer. So, dili lang yun sa mga Hudiyo. Alang sa tanan, muna siya, their burnt offerings and sacrifices will be accepted. On my altar, for my house will be called a house of prayer for all nations, not only for the Jews. Ano pa nga, alang sa Hudiyo nang ipapahulay. No, the Sabbath was made for men, and not only for the Jewish people, to all of God's people. It is a sign that we belong to Him. Sign of creation and redemption. Ngita, gipanag-iya sa Ginoo sa paglalang o pagtubos. Muna makiksunan, nga kita musimba o magpahulay sa adlaw nga ikapito. Ang bisan pagani, makiksunan, it shall happen that from one new moon to another, and from one Sabbath to another, shall all flesh come to worship before me, says the Lord. Day of worship na. Bisan pa dito sa bagong langit o bagong yuta sa gisulti ni Isaias. Mona nga, for as the new heavens and the new earth, which I will make shall remain before me, says the Lord, so shall your descendants and your name remain. Mona siya makaigsunan nga itong hinumduman. Nga bisan pa sa Ezekiel nagpasantop. Nga, thus saith the Lord God, the gate of the inner court that looketh toward the east shall be shut up the 6 working days, but on the Sabbath it shall be opened.
Sabado, open yun. Mona, and in the day of new moon, it shall be open. Mona, makiksuunan nga, adlong sa ipapahulay, dili gyud ta magtulog-tulog lang sa balay. Adto gyud ta dito sa simbahan. Moadto gyud ta aron sa pagsimba sa Ginoo. Kay kana mao ang sign that we belong to God, and we belong to the family of God, and that day is the day of worship. Mao na nga bisan pa si Ginoo Hesus. And he came to Nazareth where he had been brought up, and as his custom was, ingon pa niya, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up for to read. Si Jesus Christ dito sa Nazareth nagtubo o kinaiyahan niya ang pagsulod sa sinagoga bisan pa during the Sabbath. Every Sabbath, Jesus keep the Bible Sabbath. Muna nga ingon siya, if you love me, keep my commandments. Nga naman, kana, mao man ang kabubuton sa Ginoo, unya si Jesus Christ, nga nahigugma, sa iyang amahan, nagtuman, kitang nahigugma kang Ginoong Hesus, o sa atong Dios, mo tuman. Kung sa itong tumanon, keep the Sabbath. That's belong nga kita, that's indicates that we belong to Him. We love Him. We follow Him. Kanang Sabat. O kana siya, giingong pagali niya, nga mga katawhan sa Ginoo, sa ulahing mga adlaw, bisan pa sa paglutos, pray that your flight be not in the winter, neither on the Sabbath day. Nga sa ato pa sa ulahing mga adlaw, naagyapon ng paglutos. Apan nagampo kamo, ampo gyud mo nga dili maatol sa Sabat o sa tingtugnaw ang inyong pangalinghiw. Mao na sa gisulti ni Jesus Christ nga mahitabo sa ulahing mga adlaw. They, even sa New Testament church, gisulti kini, they went into the synagogue on the Sabbath day and sat down. Ang mga apostles, o niya, the Gentiles begged that these words might be preached to them the next Sabbath. Sa tuwa pa, giadtuan sila sa mga apostoles. O niya, giangyo sila sa mga kuan nga, sunod nga Sabado, ibalik kay tudluin na pud mi. Gentiles begged that these words might be preached, magwali. Sumuna siya mahitabo, wali, pagsulti sa kamatuoran, pagtuon sa pulong sa Ginoo, panahon sa adlaw papahulay, pagsimba. On the next Sabbath, almost the whole city came together to hear the word of God. Next Sabbath. So Sabbath. Ingon sa uban, wa na kuno nang ipapahulay dili. Apostoles, wala na kuno, gipaundang na kuno ni Kristo, wala. Jesus Christ did not come to abolish the law. Niya kana siya destroy the law. He fulfilled the law, and even the iyahang gitawag disciples mo na nga on the Sabbath day, he went out on the city, the riverside, where prayer was customary made. Bisag basta adlong ipahulay, pwede pod nga dili lang kay sa simbahan, pwede pod sa riverside sa katiguman kaniadto sa unang mga panahon. And Acts 18 verse 4, and they reasoned in the synagogue every Sabbath and persuaded both the Jews and Greeks. Mao na ang gisulti igsoon sa balaang kasulatan. In the book of Revelation, now, the last book, nagatawag na to sa mga katawhan sa pag-obey gyud sa kasuguan sa Ginoo. Here's the patience, ang mga mapilubon nga mga balaan. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Muna, ang pangutana, can we really be sure which day the seventh day is? Gisulti naman na, the seventh day is. Kayong uban, mingon nga, Domingo man ay kapito. Niya karon, doon na tayo pagproyba nga upat. The Bible, astronomy, language, and history. Ang Bible, nagsulti na to, nga the day was the preparation and the Sabbath drew near in Luke 23:54 to 56. Unya, and the woman who came with him, nga niuban kaniya from Galilee followed after, and they observed the tomb and how his body was laid, kanang panahon sa Bernes. And then they returned and prepared spices and fragrant oils. Unya niya, and they rested on the Sabbath according to the commandments. Sunod sila niya, Bernes man to. Mamuntong itawag na ito Bernes Santong namatay si Hesus Kristo. Unya sa pagkasabado, ni-observe sila. Now, ngayon na rin, after the Sabbath, as the first, human sa Sabbath, the first day of the week, began to dawn. Mary Magdalene and the other Mary came to see the tomb. Ilang tanahon.
Yeah, but the angel answered and said to them, to the women, yeah, do not be afraid, for I know that you seek Jesus who was crucified. Unya ingon niya, he is not here, for he is risen, as he said, come, see the place where the Lord lay. Oh, empty na. Busa ko natong sabton, ang preparation day, mga mao gitawag na to Friday. Moto nga, aso gayto giingon nato makaisunan, ang panahon sa Biyernes Santo. Mo na siyang preparation day kana sumala sa Bible. Ang Sabbath day gitawag kana og Saturday, sumala sa Bible. Nga mo na siya first day gitawag nag Sunday. Now karon nasabtan nato sa balang kasulatan di gina malalis. Basta nagisgot og preparation, Sabbath and first day. Kaya sunod na sila nga adlaw. Now, ang Sabbath ana mo ikapito. Ang preparation mo ay ika-unom. Ang first day mao ang Domingo. Now karon ang astronomy. Ang astronomy nagpasantop nga kaigsunan nga kini sa igsoon nga bisan pa gisulti dinhi nga US Naval Observatory Washington DC no change in the continuity of the weekly cycle. Wa gyud na change ang weekly cycle. Og sunod ingon pa niya, British Royal Observatory sumala sa astronomy. The Royal Observatory in Greenwich, England confirms the authenticity of the weekly cycle. Wa ma-change. Now, karon diri ta igsuon sa ato igsuon nga ato ang pamatud-an sumala sa history. Kini siya wa gyud mautro. Ang Sabado mao ginang ikapito. O kana siya makaigsunan bisan pa ang atong kalendar. Pero naa na may usbon igsuon, kana igsuon diverse giilanan na isa gitawag nga ilahan na lang yung patumanon ang tagna. Katumanan na sa tagna nga dunay mo usab apan in the original, the history, and even sa ato ang Biblia o gikan pa sa astronomy igsuon dili. Ngani sa languages. Kung atong tanawon ang languages, over 105 languages in the world, the word for the seventh day of the week is Sabbath. More than 105. So, mo na makaisunan nga, ato yung may buluan nga, Sabbath is the Lord's day. Na makaisunan, pangutana, mauna nga gigabing bisag asa sa social media karon. Daghan pa yung makigdebate, bisan pa Kristohanon nga mga pundok, nagasumpaki ay ug labanan nila ang ilahang pagsabot, dili pa muhatag diretso sa kanang mga pagpasantop diya sa referensya. Apan bisan unsaon makaigsunan, dili malalis na to. Sumala sa balaang kasulatan, the Lord's day is the Sabbath day of the Lord, nga sign nga ikaw nabilong adto kaniya. That's why si Jesus Christ nag-ingon, if you love me, keep my commandments. Now, ang pangutana makaigsunan, di mo bang higugma sa Ginoong Hesus? Do you want to belong to Him? Do you want to belong to His family? Do you want makaigsuunan nga ikaw makaangkon sa hingpit nga kini siyang ilhanan? Amazing sign that you belong to Him is to keep His commandments, and it includes keeping the Sabbath. Because the Sabbath is a sign igsuon nga ikaw nabilong sa Ginoo. If kana siya makaigsunan ang tawag sa atong Ginoo nga kun kamo mo sunod kanako, then sunod kita sa iyahang kabubuton sa atong Ginoo. If you want nga kita mo sunod sa iyang kabubuton nga bisan pa ang igpapahulay makaigsunan, we are going to celebrate ana nga worship bisan pa sa new heavens and new earth. Unya dinhi magahimo kita sa pagsimba. So karon nga gabi makaigsunan, usa sa mga importante kayong pagtulunan nga diin gihatag kanato nga ang Ginoo nakigsulti kanato nga diin remember, if you love me. Pagkanindot no? Remember, if you love me, we should keep the Sabbath. Ang Dios magapanalangin kanato ug hinaot unta makaigsunan nga kini siyang Sabbath na to experience, it will be set aside nga kita mga kinabuhi sa pagpangalagad nga matinud-anon sa atong Ginoo, magampo ta makaigsunan. Amahan nga langit nun, salamat nga nasabtan namo nga bisan pa ang imuhang paghatag sa igpapahulay aron kami
magaila nga ikaw mo ang Dios ug kini pag-ila usab ilhanan nga kami we belong to you. So karon ining taknaa sa gabion langit nga amahan among ginaampo nga ikaw magapakamaayo ka namo as we observe this Sabbath. Thank you so much, O Lord, that you will hear and answer our prayers, for we ask all these things in the name of Jesus. Amen and amen.